Sunod-sunod nga insidente sa sunog ang natala sa Bureau of Fire Protection sa Davao City sa unang 2 ka semana karong bulan sa Pebrero ning tuiga. Sa ulahing report sa BFP, usa ka warehouse sa barangay Tibungko ang nasunog adlaw Martes, Pebrero 11. Base sa record sa Davao City Fire District, as of February 11, 2026, apil ang warehouse sa barangay Tibungko sa 26 ka natalang kaso sa sunog sa syudad. Samtang 78 ka mga sunog ang natala niya bulan sa Enero ning tuiga. Sagad nahitabo ang sunog sa mga residential area. Daan ang gibutyag sa BFP, dakong hagit silang pagresponde sa pagpalong sa kalayo kung dunay sunog ang kapiot sa dalan nga gipang parkingan pa og mga sakyanan. Sama sa sitio Malambuon, Ikulant, Barangay 76-A, din daghang balay ang naugdaw sa sunog ning baguhay lang. Naglisod ang mga bombero ug fire volunteers nga masulod dayon ang lugar nga nasunugan tungod sa kapiot sa dalan. Sumala sa BFP, electrical related fires kung problema gihapon sa linya sa kuryente ang nagunang sinugdanan sa kalayo kung dunay sunog. Giawhag sa Bureau of Fire ang publiko nga kanunay mag-igmat o hinumduman ang fire safety measures aron malikayan ang posibleng sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.